Muna siya gimo ang detour diri dapita. So, let's go. Padulong na ka sa ibabaw. Muna siyang So, tanga na bird. Kani siya muna siya gihimo nga detour padulong dito sa buntod. Kaya di pa man tumaagyan ang highway. So, gihimo ani siya detour. Nya karon gi-survey na mo ni Albert after 1 month and a half. So, dili na mi. So nagyapoy mga gidiri kay daghan ang balay dito padulong sa ibabaw. Okay. As gizas. So tanga ka ba? Ano siya mo siya gini mga detour padulong dito sa buntod. Kaya di pa mo tumaagyan ang highway. Pag mo ano siya detour. Nakaroon gi-survey na mo ni Albert after 1 month and a half. So, dili na mi. So, nagyapoy mga gidiri kay daghan ang balay dito padulong sa ibabaw. So, karon among susihon ang among gamay nga lupa. Ano pala? So, di rin ako. Nabig pinsip ko dito. So, di rin nakikita dito ato. So, ang gusto ko dito. Ilabay dito na pito. Yun, ato. Yan din ha. Nasa siya ato. Napatong. Ay. Siyawa. So din gama nga detour. So pwedeng lisura sa mga sakyanan nga mga gidiri kay piki gyud kaayo ni siya kay parang di siya rugby diro. So kani ang gihimo mao to nga ang mga series dito siya ubos. Mao to nga ang mga series dito siya. Naridalan dira. Ato mis nagkariyo guys. Ato ni agi. Hello. Ah. Asa to? Excuses.
naka-video ko tong papag. Dalag. May pagulit. Ay. Matutok na namin suot-suot. Okay. Naami. Naglokan. Oto nga namin lagan. Nagpalit na gumigos na kilo bukuan. Isda. Isda. Mga sila matuyo. Muna, balik. Dupod ka oras na mong ginaka. Terminal sa Alegria. Going to Cebu City from